Hello guys, madong adlaw natang tanan. So karong adlaw day guys, mapay paghuman og panglabaw, pa did mahuman kay ay hayonon pa man to dyan apay mga puti. Atong kanan og dawni na may kuwang dadto, baba na daw ni karejut kay ag panahon dari mo kalit rag uwan. Ja way tarong init ba guys, mo nang mabaho unja nang anong us nang mamahong kagwang dyan nang nilabhan. Ja mo nang dawnihan din na. Jaday kuan guys, mani dinong ag hinatag ni mananghilin. Mularga na sila ros upaw sila precious. Daman ni. Grabe maglubi sa makada. Amang? Yeah. Duha rin tayong palitan, luwi basta mimong. Nga naman. Hingag. Ako yung tato mga palitan dahil kay ako'y sinsiyo iluod. Ano dyan lagi? Dadto man ko, sakto ra pod kay dadto man kong amang gapon ni palit balig. Sa gatos to jang nahalin gapon. Kay luy aog. Napuli ka buhok. Luwi lagi po sa mga na pang ipalitan. Ang ajin ba? Mga ang taga lami ka ning mani. Yung sila agmani kuno makabulgas. Man tinuod niya, siguro. Kinuhang gabok na, bihatag na. Kinuhang gabok. Halas Aliano pa kang magkaon inuog ko. Ang inji. Oh my God. Ha, magparcel yung bingar magdugat dyan. Hindi na Ano ulay mga parcel. Dabong man kini. Nahalo man ni gabong uguwang tingman ni na day pod ron. Hani bang tamis man? Sakit man ang pangidurag panglaba. Tamis man. Ako na pa sunod. Ano ba pa Nga pala ang mga puti, itong ibabal. Hindi kumanin mo. Hindi. Asa mo tamang hay-hay. Dabong. Kang kaman ni be? Hindi. May Nanot-brush na ka? may parat niya. Nanot-brush na ka? Ang reklamo ni Kapon. Vitamin. Maba manghuna. Agatas kay dilangaw-langaw na na. Yung na. Maraming tao na. Biyak mo ang mama isa pa isa. Milak ka. Yung CCTV ngayon, ma'am. Ano naman ko no? Ang ginamangan. Mama isa isa. Akpang ko alam. May ligo. Dira. Atin pag-meeting unja. Ang gusto yan. Bea. Yes, ang meeting ma. Meeting sa Puro 4. Mag-attend pa ko sa pundo. Magbayad pa ko sa motor. Oy, salamat day kadyo. Salamat day kadyo sa nagkuhan na guys. Nagtabang sa motor. Hamat kadyo ni mo ma'am. Nas Germany. Ginoo na yung magbawas sa mong kamaadyo. Magbayad pa ko unja. Salamat kadyo sa waysawang pagtabang. Na guys, mga kanta guys, lamig kadyo pero kuwang-kuwang raman og asin. Haktor pa niya, rin tama. Labi asparat. Katawa mo ka day. Awate, awate. Igup ni dati, bisag hang. Tugkukan kasi. Kanan. Ayaw, gikam-ikam niya. Isa tayo nga si mong classmate dahil kasi. Romeo. Hindi tayo sa. Hindi ko tayo say. Go pa. Sidik pa ang galit karoon hang rabana. Ma. Ay, tsako daw ni. Pain ko ma. May sikon pe? Ano ko? Hapa sabon na. Napa may powder ya. No, makaigo ko to sa mga pang. Real talk na guys. Real talk. Real talk. Real talk, real talk.
Real talk pa more. Advance Merry Christmas na ay nating tanan. Hindi ko feel ang Christmas. Gani? Ta. My heart is full of kasakit. Aw. I'm so tired of everything. Tiyagara! Sila ko palit ka palit ko garil, isang bukan ako puti. Ariel pa daw. Agad yung gagamit na sa mga puti. Mga puti nga mga sanina. Awin na sa mga uniform nila siya. Ariel. Kaya mo no. Gusto ko nagigig ko. Nga ang Ariel na ay forever. Pila yung Sa puti. Ariel? I don't know. Kinsi man siguro na. May Nanungubalik man sila, Tripok Manila tayo sa mingaw na kung Christmas tayo sa maghilak na ko nagkamingaw ni Christmas tayo sa. Ngawad ang Aliana. Ngawon ako. Nihila ko bis ati upaw ganiha day. Manilak man tayo sa. Na sila ay family problem po. Ang sa magpurman. Napuno na. Asay purman ni. Tapos pikas nila nga. Pikas side. Nihilak. Ang sa magpurman nilak tayo Luoy sa. lang luoy naman po. Patis manang hilin day. Nahilak ko si Herman dug apil Christmas tayo sa. Huwag ko kita. Palit ako daw ni. Langan ako sa kuhan. Langan ako sa ang labunan. Precious! Bye-bye, Precious! Pay mo sa kong kiss-kiss. Mularga naman dito lang. Bahala ka nanay upaw magtigi ko kiss. Bahala ka nanay upaw. Mag-kiss ko. Kalau makakila butuh dah panggang bana, betul yang bana orang betul ber. Ungay! Pa-picture sa ta, ungay! Pagka sa cellphone, be. Hinadi. Ungay! A-picture ta, ungay! Haha, ako no. Bilis ako tro. Bilis. Bilis Wala ka ka naman. naman, bebe. Wala ka naman din. Ano? Gunja ka ni amin duk tano. Hindi na. Tima-tima mo kanay. Na. Picture dali. Kuha na yun. Kadaag kanay? Ang gadag mo gunja ka sa nanya. Enggak ada kis-kis na ganyan. Nilawad siyang nanay ngawon. Enggak deket. Enggak deket. Hindi man kawit ang kulintas. Nana Precious, oh. Love you. Anak, Precious. Love you. Bye-bye, Ampeng! Hadlok, bistuyog, makitaan. Buratong dake pakne. Dami buratong dake pakne. Kana mo isakto. Dia mau negantoy. Mo nag-ijaw mo sa ka? Ayaw na. Tuna naman guro na jaw no. Agsabaw. Wah, natural negantoy ko amang god Amerikanohon. Jaw. Tuna nagsabaw jaw. Kaya sabaw. Ito na. Sakto na na. Ijab ko. Tuna kaya napay kundin. Sayang. Napay tubig. Hoy, tuna! Monteng reklamo gua dapat tam isa. Kundi. Andang. Dua naman kalabi yung isa ka. Isa na wala lain mo. Amerikanohon. Tabaang ni jaw no. No, buwasan pa. Kaning sabaw. Ano na, abot ang ninukuan. Tapay babaw na. Come back to me. Why nga, santoy ko. Kali ko magdagat ko magtawas. Yugasan baka po nang to. Wa, yugas siglat pa. Criminology jud. Alaka. Alag, jaw. Unsa to? Aglata. Oh, imong kamot yung. Mong kamo to ra balang hunaw kot ko. Lama, imong kamot puro ma. Awa, chong.
Ang tila. Hindi tayo mong ganyan ganabang. Guludan ko din dyan. Ha? Oh, mekos-mekos. Unsa man ang apple ng hanibe? Apil oy. Hoy! Salamat sa tag-isas butong. Salamat sa nagsaka. Ito yan. Isindi ko. Vlog na. May di ba? Hi guys, mga antag lamang. Ito siya yan. Picture ko na si Jayang. February mit mangol humahuman. Ang pulibuatan to, maglingkod-lingkod naman mo. Aircon pa kadyan lami at yung Sige naman mo. Hi guys, hi guys. Pasyo. Sige, ang day, Dario. pasya. Live anday di bagita yung now. Sige, live. Sagdan daw, magulong uli. Dump truck daw. Weh, nakahits. Kuan dito, dito bonbon, taig kuan. Mga Excuse uhot. me. Kahit mga ahot. Balahay. Di kagawad balahay to. Matos kagawad balahay. Oh, Kasi may parang ito mo. di among classmate. Agi nga sa driver ka to yung misag dyan. Nga nung nakakuan man ninyo sa kagawad. Grabe, pinangga dyan ko ni Muti. Ako ka. Napay popcorn, napay agsaging. Diara, katilaw gyapon ko. Napadilamaw. Di as na misa. First time mo ka balot ang ignorante jud ning bata jud. Di ko ilig balot. Uy, karong Sige. Live na live. live. Wa oy. Igo pa. Igo pa ba? Saan pag-igop? Nga na ago, jarok ka. Saan pa na? Sige. Durukon? Ay, ina. Iwala ko inuwag tubig. Lagi nga na ba? Igo pa ba? Igo pa. Ala! Ay, saan ka? Nasuko na slik siya no? Wait, kag balot be. Kung nila mag-isa. Iso. Nga na. Kanan ko na ni mong sud. Kanang 18 naman. Parehara presyo. Yummy. Yummy piso. Wonder Pets. At si ate no. Sunod, te. Huh? Kanan na gina. At di ka sabutin no. Kanan. Kaya kasi. Shout out ni ate. Taga sa kate. Taga-kuan. Tambaon mo. Ah, kambawol. Tangig asin, dyan suka. Iyo ko na yung sliksi. Iyo ko na. Kaduhang balik na dani, kaduha. Ida, ag birthday girl. Ning palit og balon. Ag 3 arang gamaya, ag 1 arang dakea. Liwata jud. Liwatang bingbing. Saba naman. Lagi nang. Dari sa ko. Ato ka kay ari ko libot. Kamsat man ka picture. Ato to. Ato man ka. Mo gali mo libot ko.